Lagi tayo pa nagmisyon, makipiesta jay, na mulanglangan. Magnatay ta kainitan ta da challenge na, lain tayo. Toy. Wow, may mayat. La, ayan da. Ay dapay. Talaga nga po. La. Natada la, nagaduda panda dumarop. La, so dapay gitarista na eh. Oh, awan pinayungan ako matamak. Sa order kita oy. Banta maksat. Anya agad tamasan bun. Sila kailahan nga manalon. Abay amon ay ikarga mon tawitan ni kakaasin naman. Ibaklay mo na siya, apa ya? Ay sungarod. Di may sa karton. Ayawan nagyan na. Oh, da susus nakabutos. Import from Gabor kita man nakasapatos dami ni kunam nga nakapudpudot mo tapapan. La. Nagurure pi man. Nya timula dato eh. Nya mula dato man eh. Nagmumula ti man eh. Paggulay snay deta makapaili ta pag nagnamay ta paggulis dan. Mayat ang nakasyosak garon ni. Matok-tokol mo dali ba. Matok-tokol. Ijay ano magnata di karayan. Sus na panda sabi matang di San Fernando tibutas na makada sinilas na di tagodin. Apo kagawat kayang datahaan. Nagmumula ni nagtubo ti manidan. Nangarugin nga agtubo. Kin bagi data nalawong nga data na eh. Kin bagi data. Ni abe ang kin kukuha kita man eh. Pari abi nga ta data. Ilangan mga ni Guryo akin kukuha ka abi nagan na. Mas JR kaya? Lamison ka man na kasi kapag asa mila kumita ka. Uy. Laala. Kalid. Nakapayong dama, wang ko mapinayungan. Ngarag sa or damat. Lolo. Nay. Muna presyo na datan. 4,000 nay. Ngayon na ini ang kagiram-raman ang guguyod nga. Mangiram-raman. Kaya lang ada kay may kapitan. Nya? Jay, ay kun ni. Ikit kayang pay. Ikit. Ay. Simulan na pampansin. Ni baya. Ano, may ka natin ta makimisa dili da. Lamay kalatan. Itugo mo ta kumpay mao. Kumpay kanu nakasukat. Kapiesta daw to eh. Nih, Jessa. Apa yang nyeret? Apa yang kami makin fiesta? Yang nyeret ah? Ay kangkong, pakantay, baboy. Gayam Jessa dahil dyan. Na-inspire ni JR. Yar.
Na-inspired ka? Damdam mo pala ang agsarsaro to. Ala. Malis. Kasi anong tulong mapanjikan na daan. Taji Rosario manang mina. Danunan da kanon ni Santa. Mother Silvia. Kuha ni Santa. Bagam tukin ni Marcial to may nakitaan da kita ning. Da kita baka. No. Ulaw. Di pa yan namot tumawaran. Aya. Naidetan ah. Gwapo tinamo lang langan. La. Nakadil pa la baka na. Ni abaya dati ba yabas ada jay. Lululululug to. Ikay tagpaigid ka nagdakkel na saranan. Agpaigid. Lo. Nagtirad. La. Kanas yung. Masya dagtataol kung sumursurot kanya kadaywak man. Oo. Laban. Data na eh. Ano namaksayan ta bilbil mo. Agpaan niya na ganan, agpamilti ka siguro namaksayan ta bilbil mo niya. Ay igit kayan data mo to yan. Kayan mo. Sigurado ka? Sigurado ko sa interview niyo ako. Uy. Apa ko naman pumunupon mo? Garami dak pa idipun-upon. Toka kada suso. Apay taga ano ka dati? Dai ka mga kidto idi apo. Ay ka magati. Kay di ko nag-break kayo. Kita naglaka ka tibiyag yon. Na umaamon ng break mo. Lanang niyo lakiin na po. Ada nakataluton, ada pa na zero pa ilaan. Ada pa nga nakapada sa pulaws. Kayo. Piapi di others to nakalimatan dagiti others hindi dapat napada. Ngaraw da po. Itimpok ka na kasta kayo ang karuba, di ka pa yung bagbaga panan. Ano? Labas kayo boy. May kanatin ta makimisa. Dayo na po. Mangruruot. Hello nga Magapag nakapay nakaw. Ay pagayon niya nakapismas ka makaangis ka pa nga rod. Diyos ko. Di pala naawon na kita nga COVID. Uy, GR. Ni. Isus. Ni apa awan kurang danom na nay. Daw pa ilaan. Apa nagnada jiwa gyud duman. Amoy dati oplas. Amoy oplas. Wala po. Hati tugaw. Nagmayat nga pagugas di obot ti kardero nga nagrungsot. Lagi kita tayo tulad tadyayan. Di kita tayo tudyo langit taon. Ang datada na eh. Gato tayo kung kunang ka-cross. Nagdakasta na kahit nga sa una muwaywayan. Haplag tao. Nagmayat ako na.
Kinunakwad ta. Lagi kita tayo itong langit. No, langit. Wala pag-asa mo nga pa. Wala serbi na agbismisyon ka no. Ay, ikit kayo dito. Abitam. Inalagaan. Nalawa pinagayanda. Datang kung kunak. Pan magmisa na idalaw, nakakaantipitak. Lagtaw ikit. 1. Kas lang nga sigurado tapat. Kas lang nga sigurado. Oo, di jaman kalau maganda kita tayo no kasarati. 1 ta. Oo. Limno kaun. Kalkal pasti kamu kamaus. Awan bayagos itu. Kita ni buray. Ani ni busa inspired ibag maun. Kinabaran ata silupin na bibi na. Ibag maun la. Challenge data. Adda kami na sabat mo na kasusuon kahit. Panunutan na may nakasusuon. Ano nakasusuon? Basta maalas pinagpasan data. Kung nana ka pampanunutan na di lang ata o sumurot ko na. Nakabutas na gamay, dagin yan. Berka. Ikit, umunak man. Paspas. Nyatap. Apa naka-white mo nakasanod. Pa na pa nag-mission din na mulanglangan nga naka-white. Iyo, iti pa panaan. Asidig ti ulap. Ruot. Hindi na dalusan. Kulkulay ang. Nangsag. Kulkulay ang. Dapay lang mo sa silam. Wow, najay pa surutom dyan ti. Ayan dagi jay kwata na way-way ma'am. Ayan dagi yubing. Adu lubo-lubo na kami taniting. May tadanom. Da kami man kuno mangruruot kami dino dano makastang ko uminom kamlatan. Amma uri tata pa nya ko madiferensya na. Da kayo agamain. Idi gaming ka malabaan tinapkin tataham mga minang. Sumuti ka ng tikapain. Ma'am Tina, ingat. Ako naktob. No, tata, anya ti sandal mo ya. Buti na tatay awitag. Isimpam ta sinilas na. Okay la, nayon ti misyon. Nay. Naulaw kan saan gor ka? No mistake mo ginagnaam. Okay ta saka. Umisum ka pa agora ta sakto mo na. To one all. Na ang nga. One all kay kin GR.
Oo, na one all dagin diyan ni Monty. Kita ang pag naam. Na one all da. Nay, apay na usa. Hindi arang ka man yagin lalagitan. Basta may sa tangi pa mo, sapay lang maikat man. Oh, one all. Kayangan nyo ata dito. Kitaan nyo tadalan ang kadata. Ora ka napigsa ta para sarsar no. Ora ka. Oo. Ora ka. Wow, ora ka napigsa ta para igaw-gawid mo ni nagmayat ta papaya dan. Papaya. Ang kay makakayang. Single lang datang arang tay takitam. Dirak kalakal ding. Ni. Miat ko mano aging gadti ko. Develop dito pag naantilugan dumanon joy, hindi talon da diyan. Suplano. Kinantal nga sa lamagi. Ni, nalipatan natin ulo nan. Ito pagindayo na ni Dagulan. Dagol, down! Kaya tinagmisaan, idi agtutudo. Trabaho ti talon. Tidak kamu-kamus. Sakit sa tutumog niyang kailang. Manaw. Day, napahiya ka. Napayama day. Tadi pa nakatay pala dati. Ayo pala didi. Aya. Narigat nga mga Ngam at least maya mat. yung kaya mga Amaan. Maka. padaya mo kasi. Wow. Kimbag mamakan natin tayo dyan tagmisa ta. O padar barang Makaabot ka. ito pa danong akong pera tani pagi ko. Ayan na tikom ta. Tani ni enti kala po data dag padaya. Ay di jay. Agabay kami bilang re kabagi. Ini kabagis mo. Halo na saya at. Lano sam. May kanto mangal dawon no ka. Kado balon da rin. Kita na. Ay di kalman. Apa awan lati adalat tamo lamos na tingata ah. Ada tama-tama dari. Sulit lang nga kamulan ah. Marutan ti tao ang mga kaslay Dia gigang kampay ti ako. Agi pakat kami ti bupo pa ako. Wow. Bukatot. Bani 8. Tatag. Madumot ti. Ngam nalamlamus mo idi ah. Idi kayo no agkakalatan ni antikin kinalang ka. Adaw, nay, natsa na. Uri bisok ko nga native, idi kada ko. Lain anas mo manong. May
may badar nga itiga nga nagnapay ang kayo nagnamin kita sa sidag. Kasapatos sa karod. Napiyat ako, may koda kita ni. Ma-exercise da. Wow, nakita damdam mo nga umay. Iyay kam to na madamdam nga tanda, ora ka abi dan. Asa sidag kami jayan tano. Mangat yan tirang tayo ko. Jayan. Mamdam exercise data lumika. Kita niya. Ori ka awan sara na, pwede ka maisaltekan no sang doon na kadata. Ito nagawid tayo. Alaki niya nga raw. May metdanan na ito. Itan tupay. Ijay tupay na ito tupay nagnamik at dapay lang maikwa inyo tula kay Ijayan. Ikaglays. Awan dyan sa balik nagnanda. Miso na nagganas na niya. Awan. Nakitangan na para awit ti gitara. Amo nga ibaot na ta, magburak. Among aramatan nga armas ta gitara din tumawara. Dumanon manggula. Nalaka pipi ang mga ibaot mo ta gitara nang tamasang daw. Mistiso. May ang data na napungilan sara na dasin doon na nakaigan nga gitara dato eh. Isa nga natukol sara na ta dasin ang doon na nga nakaigang gitara la. Kagurguran na gitara data pungil. Dapay may isang armas na eh. Naikat yung may isang doon na gitara. Natukol nga ro din sa doon na nakagitara. May taangin na. Oh. Sa balik na isa ito kay tayo. Hindi makapabagtag, makasalimutan. Tanay. Tingong ko na di nga noni juice. Jay. Patot. Apang kami mang piyesta tisisa San Mateo. Dito ay namulanglangan, piyestada. After punpon sa Kamimay. Mayat makapabangar nga rin na nagangin puloy di angin nga gaputi talo-talo ngidak kala di makinana adukan pa ilang talikod nilo.
Padanom. Melihat dari tata. Padanom na. Datoy daan na kita eh. Ayan yun. Nagagsang-sangit lang. Natatabakan. Good morning. Blessing. Apa ya? Nagsangit ka? Anya sangitam. Aya. Lado. Apa ya? Nagsakit ka? Naglablabaga pa tarupan na ni ko ng plano naka. Apa yan tayo na? Apa yan na pag nanyeto yan? Wan badar, diretso lang niya bumaba kayo diyan, bangin. Okay. Diretso sa bumaba. Nay, daklaba ka na. Manuraitan. Sa gasok datan. Oh, challenge. Sino mayat nga mangsakay? Kakwarta na. La la la. La la la. La, sino? Ninga tamanang gamanang Riseng la. Aman na laka agbatay ka di. Lakko-lakko na. Tay. Mekan. Tekan duam. Iya pada pananay laman. Nagrungsot. Oh. Ini pewan rangtai na ngamin dito. Ipa lamang likaw. Hut! Dita! Nay, di jadi kita. Nagnajoy. Masyay. Kaya na natugaw yung magmisa. Ay di jay. Kadi pala tinalilinong ko ma. Ay nagarami da kala papanganan ton aday jay. Wow. Good morning. Oh la. Apa na dagiti dadduman? Ay na uday. Ha, happy fiesta.